Hi guys! So, vlog ko karon ng dalawa kay maligo ikan. Nagat. That's it rin. Sabay rin ako si GC Giancarlo Adnes FP. Na Israel ay pinakatisay sa Lapu-Lapu. Pog for short Daniel Kukok day. Digong eh for short digong. Nindo dito rin mga suking hangin guys, pankuan kagkuan. Bacil ka bacil. Peaceful kayo mong mind. Itor tamo sa mga kana. Ano yung pan yung luganan? Yeah, morning candle. Kuha siya balay guys bro, cutting na siya. Balik may skincare. Mga siya guys oh. Kawa beach. Ako ganyan siya lugar dili guys. Basta nindot siya chillan ba. Siya bandre, banding-banding sa mga tropa. Maka-relax ba yung utok, ma-chill ba, murag wave lima ba. Karon na may kabalik ko sabay. Kay busy kayo sa mga trabaho. Akong best friend ni Astigong. Karon po na ako na nasabay kay na-outing niya siya trabaho. Kapag ko ligo gani, maligo kayo karon yun. Ako nagpaga. Ato, kawasan. Kaya na, tulay. Siya na niyo, wapo dyan ko sa iyo. Dagat, sport. May dagat ron mo pa. Tigatik yung lumos. Ay tawag yung white sun. Kaya white ang dagat. Mangisda ay kuno happy sa tamtang buhay pata sa kalibutan pati sulit sa nato ato ang mga kabatan na nagkiyawa dyan ning kau ang gula oh lain na cake na mo na nagkagang dala. Dauban ikaw niya? Yo. Oh, kita naman ha. Hi guys. Hi guys. Shout out ko ni Divon. Dili lang. Mari tayo dito. Nya lingkod. Dili makamu lingkod jikuan kinahanglan lang mo. Ya. Hi guys. Kain tayo ng tubig. Ito na papasarap ng buhay ko. Maya ko rin ka ng helmet. Kala ko rin. Sumoto si Buog for short. Pinakatisoy sa Lapu-Lapu spray. Pero na kagang ligo-ligo sa kasmana. Tatot din doon ni Bernales day. Galing nyo, pagod na. Karon, overnight pinili sa BIAW na.
gabi na karon, kita sa langit TV na. Kita karon mga on me. Carlo pagila. Okay, sino tinihalag? Nagmay lang pa ba? Para ba asudlan mong tiyan. Siyempre. Oh, okay. Nakaw na. Guys, ang bonfire may karon kay sumut ka na rasa ra. Asot so ba? So ba siya? Ha? Ay, ako ang sugag butoy mo kali. Yawak sumaga ko. Sura mo rin mo na i-post. Wala mo na i-post. No. Hello guys. Padang. Tayo na ikuha ng padang guys. Motherfucker. Bergi pa ka kung tiil mo. Kita tag-bandre guys. How long up to minutes lang? Kani bro, awa ipundog sa yuta imong man bro. Tail bro, di ba mo? Liwag ko nga bro, magpako pa ako. Kaya itong gawas gano'n, itong anak. Dan juga the flash man. Lahat kayo, kamatanda ko. Anday! Snake bite. Atay ka. Snake bite. Ang laban. Tigo muna to. Kaon niya. Bang, ning. Ay, kondo ganang. Agay! Yawa ko! Guys, so cancel lang among ligo. Ligo, may gripo ron, mga tulog namin. Nagawa, nauban itong bawa pa. Sayang. Mga ligo namin, daghang magbatugod. Ang mga skincare sa tiil ba? Yun mo. Dibon una, dibon. Kanon rin tama ni. Tawa sila dito guys. Hindi kong GG daw. Go daw, okay daw? Hindi daw. Okay. Libre na ako mainit. Hindi ganun. Morning guys. Karon na magluto na yung kuan. Sinilaw mi guys. Ngan mo gud mi ganina gud. Nga di kagang. Siguro po yung mata ba? Dati dalang dalang. Yun na guys, kaya mga
si Tora. Mga alas 11. Wala tubig guys. Nindot tingin siya ng mangitag na kagang diri. Ilaw. Teka may. Morning guys. Ako na si Kwan, boy. Tirador ke sauna. Tirador kelapuk. Terasa kok. George ako eh. Tagsing na rin. Dari mo guys, dari mo natulog sa taas guys. So, yeah. No, magitrikod. Mamatay. Malin sila tanan dre. Muli na meron kay nami mga kuan ba na abo nami tawagan na ay kami si kasuhon nagatisoy sa lapu-lapu. Katong na. Ano eh? Mo na lang mo na yung pagka-vlog mo na. Bye-bye. Bye-bye. Buwi na po kami sa Lapu-Lapu Bigkahan. Uli na mi guys, so karon. Uli na ta. Uli na pud mi. Bye bye. Thank you for watching. I love you. Mwah.